Hi, hello! Kumusta ka mo? Yan sa inyong alagad sa kanginan. Trifon Morales, kay ang partner sa mga kwarong diri si Juan Di Dayan o sa mga kabanan ni sa kuna ko ang pasuldayon. Thank you kay Lord. Asap kita ha. Thank you juga ayo sa mga hata ka namong grasya. Matag adlaw. Always say a prayer. Ato mga pag-ampo din mga gana. O salamat kayo, Lord, nga imong gihata ka namong kalina usab sa among palibot o sa tibok kalibutan. Thank you kay Lord. O salamat yun. Labaw tanan ang imong grasya ang imong gihata ka namong matag adlaw. Salamat kayo, Lord. Thank you, thank you, thank you. Okay. Bueno, kisunan ang ato atimanon karong suwatan po, no? Pinada kinis usak ka lalaki yapo, no? Kini napatawag lang sa ngan nga Makoy. Ibuhatan kani duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kisunan ang atong sinder karon si Makoy. Matod pa nila, kung ikaw kaslunon, dili gyud kuno ka magsigisig laag-laag kuno. Kaya kaslunon kuno duol sa disgrasya. O posible kuno nga dili kuno madayon na kasal. Pero ako, wa man ta ko maglaag-laag. Pero wa man madayon ang akong kasal. Pero aron yung sabtan ako sa gilanon, inon ko anis pagsugod. Kini akong awit para ni sa nakalungog. Ang dili makalungog niya. Sorry na lang. Relax lang. Angay buhaton. Una-una. Atong kalmahon. Saligi sa pulo mga kasakit. Mga lamas lang ka na, baby. Ning kinabuhi. Wow! Relax lang. Ayag wag tanga. May kasulbaran. Tanang problema. Problema sa kwarta. Problema sa gugmata. Relax lang. Baby, okay ka. Ayaw ugwada ang paglaom. Kanunay nagulat ang kaugmaon. Gabiti sa ligi kanang imong katakos. Mangkon mo ang grasya ikan sa Diyos. Wow, kundo na kay ikalagutan. Saputon ka, pare. Unya, mapungot ka. Iluom na lang higalang. Kay basi, may high blood ka. Relax lang. Baby, okoy ka. Wow! Ay. Tay? Tay! Sige ka lang concerted hedo o nanaygon ka. Layo pa Pasko, tay. Sa to pa nga nag-concert ka. Wasa, tay. Nagkanta-kanta lang taong ko, tay. Namasan ka nga may makadungog sa imong tingog. Mao ba? Awa, tay. Ako lang imagine ba nga samtang nagkanta ko, tay. Na di sa kong tapan ang babae nga dadun ko sa altar sa kaninyoon. Siguro ka nga ang babae yun na naas imong pagkaslan ang naas imong tupad. Tay, kayo ano man, tay? Basing maniningil ang naas imong tapad ba sa imong i-imagine. Magpaganta nga rin. Lagi na, tay. Sunod, ay na pangutanag ka ng sa akong nahuna ba? Kuyawan mo ko, ano, di nakamadlok. Baya ka, may nervyos na ko, anido. Bisag waltay utang, na agyapoy maningil. Ningili mo, tay. Bisag wa ka mong utang na ningil. Kantong ulitaw pa ko, no? Nagbabae nga magsigig sunod-sunod na ko kay maningil.
O, tay, unsa man di mong giutang niya, tay? Ay, wala gid ko'y utang. Unsa man di ay utang niya nga, pautang ni mo nga maningil man. Ay, naningil sana ko. Asa ko no akong gisaan niya nga ako sa iyang pakaslan. Doktor ni mo, tay, Ay, lisod magod ng gwapo ta. Agay. Gamay na itong isulti, ilag yung timanaan. Maunay ako, ha? O maupon na ako kaniadto. Di yung ko gusto ng utang-utang, no? Ambot lang. Anak magina, tay. Ay, kining, do makoy. Tay. Kuan ba, kining, pautanga tag 20 diha, be? Pikto man dayon. Ingo ka dili ka mangutang. Ay, sa laing tao, di na ko mangutang, pero nimo, ay, anak tamang ka. Tatay ko kunimo, mao nga pautanga tag diha, be? Matay ni kalakiha tayo eh. Kung ikaw mangutang sa laing tao, kulbaan ka. Munang arin lang ka mangutang nako. Probida. Pero wag ka kibaw tayo eh. Nga kung ari ka mangutang nako, ako mo ay makulbaan. Makulbaan nga unsa nak. Nga matabla ako kwarta. Nga naman do, ha? Ang tatay ko taka. Pagkapitot. Tay, malakaw sa ko tay. Oh, yasabang ka nak. Kuan tay, naguwat ako mga barkada tay. Ay, kabulakaan na nga ako mga barkada tay ha. Kaya dili na mga hanggawon utok tay. Dili na mga adik. Ha? Mga inumay lang na tay. Pero mga buota na. Bantay bitaw, ha? Blaka tayo. Agisoy, ayaw pagdugay, ha? Ay, kablaka tayo. Di pa ko maabot ito. Mabalik na ko. Ay, pagkagito. Pre, gaya sa dimo. Bitaw. Ay, asa pa sa tindahan. Magkuha sa itong paborito. O asan manguban? Ay, ambot. Asa mo uban? Di rin naman to kanina. Bitaw. Ay, ilang kabara ka, pre. Ay, ilang kabara ka. Dali na tapuko ng mga kanahan. Oh. Berkol! Perkol ta kanina. Daligid tao na tapok na. Mauli klaseng San Miguel Pelpelsil. Sarap lagi kasama. Timanin ninyo mga pare, ha? Basta mag-Berkol gani. Kanunay ang San Miguel Pelpelsin. Basta dunay San Miguel Pelpelsin. Berkol na na! Mas musamot, pag yun kaligre ang barkada, basta kumpleto tang mga barkada, di ba? O, sige na! Ayun na niyo, tutuki! Hablihin na na! Wow! Oh, cheers! Nag-cards! Drunkard! Ufa! Lahirag yun, basta San Miguel Pelpelsin. Laging kasama! Oh, basta kumpleto ang barkada, sarap mag-Berkol! Oh, dali na mo! Mag-Berkol na ta! Berkol! Berkol! Lingaw kayo ang mga barkada sa among Berkol. Oy, unya pagkaugmaan na, giat nga nako ang babae nga nakapapitik sa akong kasing-kasing sidik na. Karong mga orasan, yagi niya. O at nga ko siya. O ngayon na manguyab na ko niya. O aron musugot siya, hagdong ko na siya kasal. Nala siya. Igawas na sa miskin nita. Wato na ko nga pagi siya sa kong tungod. Yan na siya sa kong tungod. Karon mangigham na ko.
Ay nalang igam-igham pa diha makoy, karaan na kay ng style ah. Day, kanang... Unsa magituyo nimo nako nga pirmi magid ko nimong at nga dinis akong agianan, ha? Day, na. Ako lang siguro, day. Mabadlayan ka na ako din eh. Hindi ba kayo binuang ni mo din eh? Way magbugal-bugal. Ay, huwag yung manghilabot ako diri makoy, uy. Ambot lang kahag ikaw. Awa, day, ay naunsa. Huwag yung kayo daot ang tinguha ni mo, day. Ang ako tinguha ni mo, day, maurag yun ang imong gugma. Nanasad, magiging nasad ka. Kung gusto kang manguyab na ako, ato ako sa bay, bisitahi ko. Ay kog atang-atangi diri sa karsada. Di mo to mga iro, good. Okay rin ni mo, day. Dix nga, mamisita ko ni mo sa inyo. Bisita lang, ano ko tong dili. Ayaw lang ko atgi din sa karsada, ha. Murag barato ra kay taan ng pagkakalaki, hada. Sige, Dix. Promise, dili na ni mo usab. Huwag ato na ko mamisita sa inyo. Salamat. Digna, Nay, nga ano, Nay? ato ba nga tong namisita ni mo ay? Sikuan ko no siya sa Makoy. Ako lang gipasaka ka may damang ampaw gikaskakar. Maubad, Nay. Sa ato pa, Nay, o wa pa magdag-ampaw, di mo pasakon di ay. Ay pasakon. Pas na kung pamangganit na nako. Pero unsaon ampaw ra may gida. O dili ka ampaw? Aw, pananglit og si Charo niyan dagi kaskarkar. Aw, libre snacks. Nanay baya. Ay, atuan na itong imong bisita kay naghuwat na to. Mga iganig snacks pa imlalag ay suoter. Nye, bungot sa ito. Oh, may kagituman gini mga kong gisulti. Abi na kong di yung kamutuman ko eh. Basta ikaw, day, Digna. Andam kay kumutuman sa bisan unsang gusto ni mo. Ayaw sa anak makoy. O rasad kaayan na. Di na sa ginakatuhuan imong sulti. Sa drama pa na sa radyo, madungog ang mga ingon ana. Day, tinuod, day. Pero kini ako, day, sultihan ti ka. Sobra panis drama, day. Okay. Mao ba? So, karon ni amang gitkas amo, an sa may imong buhaton? Dede karon sa imong atubangan, day. Gusto na kong ipaibaw ni mo na ikaw may akong gibathala. Ang imong gusto mo ay matuman. Tungod kay gimahal ta ka. Dawaton mo lang akong gugmaday, Digna. Dili gid may tabo nga musupak ko nimo. Ang imong pagbuot mao pirming matuman. Mao ba? Na, pasensya na gid ka makoy. Kay dili gyud ko ang babae nga ingon ana. Mo'y akong gusto kanang supakon ko. Oo, makoy. Di ko ganahan ang lalaki nga magsigsulod-sulod sa akong gusto, uy. Gusto na ko kanang supakon ko para dunay lalis ka mahitabo ba. Ug sa panaglalis, mulutaw mo gid ang kamatuoran. Ingon anak ko, makoy. Kung gusto ka nga kita may magkadayon, supaka ko, nakasabot ka? Pero, day. Pero unsay day, ha? Kung di ka kahimo, ana, mas may pagbupauli kas inyo. May pagwaninda na lang kaglugod. Ayaw ka pala ka, day, Digna. Ingo din ang imong gusto, day. Okay, day. Sugod ka ron, ha? Supak-supakon ta ka sa imong gusto. Okay, good. Ako nang ihatag nimo isip usa ka pagsuway. Kung mulampos ka ana, so usa ka semana, pasado na ka. Yes! Wa pa gani, nag-yes-yes na ka diha. Yes, ka dyan. Excited lang ko, day. Sige, lakaw na, makapauli na ka. Balik lang ugma. Sorry, day. Dili ko balik ugma, day. Ha? Di ka mo balik ugma? Oo, dili sa kumuli. Nayapag na. Ano ka matug? Kaya nga, no, day, Digna, ha? Bagoy katungod ka musupak sa imong gusto. Ay? Nay? Ngano mo, Digna? Nay, di ko na siya mauli, Nay, ay. Akong gipapauli, pero nisupak yun. Di ko na siya mapauli. Mao ba? Sige, anin na lang katog. Kita'y magdog. Di man kakamuuli sa inyo. Day, Digna. Lisura day ning pabuhat na ko, day, oy. Agwanta ka. Di makakawa pauli sa inyo. Sige, ari lang kakatog. Pagdogmos, nanay. Ano mo kung mo pagkatulgo sa inyo, day? Lagi. Gusto makaka. Pagdogmos si nanay. Dili. Say, dili.
Musupak ko sa imong gusto eh. Mong sorry na lang day ha. Dili ko nimo papalion pero supakot ka. Pupuli jud ko. Adto na ko. Hoy, Makoy! Hoy! Ari na lang ka to. Gabi na kayo. Balan mo day, supakot ta mo ay, supakot ta mo. Magkapahimuot man sa Makoy. Uy, pagkakidor tawana. Mahirap yung misutuy din ko. Kay basig mo yung nga, pauli na lang, pulpida. Makasupak na sad ko. Hili sa ko makauli. Ay, paitay na pagswaya eh. May ka ni? Kagka nga mga pagswaya nga ingon ani. Please, kisa to nakaswaya ani. Paliho ko comment sa nebe. Ay, dili man yung vlog. Pakakidot to yan ini, kanakiha eh. Tungod lagi kay ituman ako ang yang gusto nga supako nako sa pirme, nalinga de siya. Og iyan akong gisugot. Og nagkauyab gud mi. Hangtod nga naabot sa among hunahuna nga magbinyo na mi. O nga ako din ang ipagandaman. Plus, kinsa man ang baboy, Makoy. Kanang duha ka baktin. Ako ana tay. Ursa, magnegosyo kang baboy. Dili tayo eh. Nalang ko yung pangandaman tay. Ursa, maging pangandaman mo. Nga akong kaminyoon tay. Kay kato kabuan gikan karon tay pagpakasal nako. Ursay nga. Tay. Og kuan man kanan wa mo koy kwarta. Kinduha na lang kabaktin. Mao ni ako ihawon para sa among kasal tay. Dili magutman among mga bisita tay. Pero, Yosara, kinsa ba ng babayhan ang buot ni mong pangasawoon, ha? Si Digna tay. Kinsaingan, Digna? Utay. Kay og na Amerikana pa na siya tay. Dignity no san dignity unta na iyangan. Pero Bisaya man mo nang Digna. Okay kayo. Nasit na ang among kasal. Nakapamayan na mis tatay. O maulagi na. Ang problema lang namo ang among isulob. Mga naningkamot yung ko nga magkapanguha mo eh. Kay wala kay kwarta. Kunya di ang hapit na among kasal. To na lang kaadlaw para sa among kasal. May natabo sa mong baboy nga para ihawon. Unsa? Nora, sir. Ani mong baboy taon, igo anong sakit itawag og African swine fever. Mga nandiwang imong baboy taon. Nyawan, ay gana mo kaon. Ay, para good, Dok. Kinahanglan mabuhi ng mabuya, Dok. Kay maulan ay saligan ako para sa mong kasal, Dok. Usahaw na lang og mawaan ng mabuya, Dok. Usahaw akong ihawon para sa mong kasal, Dok. Ako ilabot na, sir. Basta kaya ko igor kung nag-check sa inyong baboy. Eh dito sa laing nasod, sir, ang mga baboy nga mataptan sa ingon aning sakit. Ilang kalingon, sunugon ba? Nak na. Usahaw man din ako. Naunsa ka, Makoy? Nganong ingon anak man imong hitsura nga murag ng luspad ka? Unsa man moatras ka sa atong kasal? Dili dayoy. Muatras ko taon. Dili magiging kumuatras og patay. Kada ba nung kasal, unsa? Unya na unsa lagi ka? Day, ang baboy nga akong gibuhi ba para unta sa tong kasal, day. Katong duha ba, day? Oh. Namatay, day. Ha? Nasakit man duha ka baboy ng African swine fever, day. Unang nangamatay. Kunya, wala naman tayo lutuon para sa atong kasal, day. Liso bang magpakyaw lang tagpungko. Isibog na una na to atong kasal, day. Ha?
Uy, Makoy, ay kong pagkauwawi ha. Kung di ka makahimo sa pagpakaon sa mutambong sa tong kasal, mas may pag-i-cancel tala lang ni. Usoy cancel, day. Why kasal nga mahitabo? Unsa? Pwede na. Mao ni ako problema ron. Asam ko kwarta nga magamit para sa resepsyon sa among kasal. Kay namatay man akong binuhing baboy. Nya dili man musugot akong pangasaunon nga isibog among kasal. Kay naset na kuno ug mauwa na siya. Ug dili gyud kuno ko makakita og ipulis baboy. Mas bay pa kuno wala na lang kuno kasal nga mahitabo. Usaha man nako. Palihog taon tambagi ko ninyo. Unsa man kun kamo ang pasultihon, Makoy. Hello, Ate Pres! Good morning! Sa talagang mga namati na to. Nandina may adlaw. Oh, sa mo sila po siya ang Miguel Pulyar. Good morning ni mo, Diabgam. Okay, Ate Pres. Okay, ang isende na to karong adlaw. Ang atong sender si Makoy, Ate Pres. Makoy. Okay, si Makoy lagi taon. Ano naman si Kayo na ta Makoy? siya nga mapakasal, Ate Pres. Sus, timingan nga na may ESF. Kanang African Swine Fever. Sus, na timingan man iyang baboy nga iyahatag ikuan siyang kasal. Pagkasal, o niya, Oo. ihawon ta to. Namatay. Iyan tag iyoswag ang kasal. Di mo sugot asawa. Saon niya anak. Kay na pangimbitar naman iyang pangatsuunon. Yung saman, wa sila hikay baboy. Sila hikay. Pulos lang isda niya. Buros, isda, ikaw sa nasawa ka. Tagain, nagchanso. Uy, Mao. sabta ng mga... Kanang imong giimbita, magkasabot man na. Sabot, Buot man sila. buot man sila. Giimbitar man sila. Ba, babasaya na ba? Huwag kayo babasa niya ba? Kung atong basahon dito sa Genesis niya atong ako nakuha, wala na ko malukit og kasi itong kapitulo versikulo ingon dito nga ang kini hindi ang maghikay kita atol sa dunay mga piyesta o dunay ba kay mga kumbira usa ka na sa mga pamaagi nga mapasaylo nga atong makasaypanan kung maghalad kita og mga hikay pinaagi sa mga binuhin atong mananap unya atong gipakaon ngadto sa katawhan so nakahatag kita og kanang naang grasya og ingon man napasaylo gamay atong mga sa ninahitabo nila nga nangamatay ang binuhing baboy unya kasal na pagkaugma to dayon gulyat Ah, musabuto sa silang katawan Malaki. wa man ang gituyo. Dili, uy, Ah, ambay mo watoy. mag-i-postpone ang kasal, no? Kay, sa katarungan nga, uy, baboy nga mahikay. tinood na. Tinood Pus, na. ginikanan sa lalaki ni Ingon nga ipuspon ang kasal imbis Disyembre adto imbis Enero adto sa Mayo kay wa pay maggamit nga mga hayop or maihaw. Pero, ino na to, kung musugot mo, kung di yun, ang iyang pagasaunon mo, kung ang yun, kay ipadayon yun, kay maikog siya sa iyan ng imbitar. Ino na iyan ng imbitar, sige, ipadayon, pero musugot ba mo nga, magkuhan lang tagputo o Si Kuwate. si Kuwate nga doon pipi tabliya Oh. mo idalit Oy, kung tako las Jennifer, no? na mangga og puto o Ma- basugot ba Mo bito kani hangyo kato ginikanan sa laki nga ipuspon na kasal ngadto sa buwan sa Mayo kay wa sila magamit nga mga ihawunon. Unsa itubag sa iyaan sa babae? Idayon ang kasal bahala na ginamos. Mo, Ang bitaw. importante nga makasal sila. oo. Pananglitan ka na imong sitwasyon dong, explica rin sila nga kanang na ang dili man tinuyang nahitabo. Kung tinuod yun siyang nahigugma, dili mo ka na makapas og dakong hikay ang imong Tinuod, kasal. tinuod na. Imo sabot man ang mga tao. Ang luhod mingon, di ko dito. Dili na Proxy, gamos naman. Adigod wa. Abi ni mo gulyat no, kung walo iguno wali mo hibaw nga ang mga sponsor mo no imo donate. Ako, Ate Pres, pagkasal na mo, Lisa, ako, wadyo ko hikay. So, hikay na hikay ka. Wag yung ko hikay, Ate Wa Pres. siya nakagasto. Wa ka sabot. makagasto, pero na mo hikay. Wag ko hikay kay. Sila man mo naghikay, tanan sila, Lisa. Oh. Oh. Aron lang yun, makasal. Pinatigili mo na saya. Ano makasal kay what is, alang gulat na Korea. Ayaw natin, pre. Dili, ay, kanang, kung ano, pinanggal, ko ato. Pinanggal kasi mo ugangan. Ugangan. Butan magod ka dong. Ay, buyang, Ate Pres. Kanin doon ay mangyon na ani gulyat nga kalit nga nausab ang plano ug wa mahimutang taong kasulon tungod sa nahitabo sa mga inonta ihawunon or hikayunon atol silang kasal. Aduna ko gamayng sugyot nga pananglitan og kanang masakit bito nga atong mga hayupan.
ang ato ang buhato na natin gulyat mo dangop ta sa pag-ampong ato ni San Francisco de Assisi kamo na siya patron sa manay mga patron sa hayop tanang mga hayop, tanaman. Mo na sa patron sa Oh, hayop. sa mga tanaman. Mao man ni patron O, di nila ay ni tanaman? Sa tanaman? tanang tanom, tanang mga Oh, hayop. di ay. Oh, pero kung ari kas tanang mag-uuma sa San Isidro Labrador. Pero si Senyor San Francisco de Assisi or de Assis sa tanom ra na siya sa hayop. Kita ka ng simbahan nila ni Konsehal Alex sa Nagagulyat na yung St. Francis nagbarog silang plaza. Sa ang kilid na ikanding sa nga baga ni Batog ang pati. Pati. Patron man ang trabaho eh. Sa Rusi man ako. Sa Jose, trabaho. Dili Siya ko sisi. Sa Rusi man ang sa the workers. Kana siya sa mga halaman na siya, Gams. Oh, si St. Francis. Kanang mga utot-utot. Iyahan na, Bam. Nanatara mo. Simbahan sa mo ba si Kuan man? Si Francis tayop ng pare na Si Francis lagi. Sa Jose mo pasabot. Si Francis. Si Francis lagi ng bitago, si Francis sa trabaho sa Sa trabaho. Ah, di ba? Trabaho mo kaya po sa... job sa si Francis. At mo trabaho kaya po sa kinabuhay ko siya mga hayop. Ulit itong virus, ang giliw. Tama na to si Basa mo ah. Tinol, bitaw. Ang imo lang buhato niya, doong, hindi ito pang uni-air gulyat. Makoy, O Bam. Makoy, hindi ito pang uni-air, pananglitan huwag gumadayo ng kasal, pasabta lang sila. Sabta, Muna. bitaw. Dili man imong kagustuhan. Kaya anta na mahitabuan niya ang kalibutan. Kuan man kanang og ibase nimo sa Biblia, kimo bitaw nga ang tanang tao mamatay sama sa mananap. So ari ka diri Ecclesiastes 3 verse 1 to 2 gingon man dito nga dunay panahon sa pagkatao o dunay panahon sa pagkamatay. So dili man atong kagustuhan. Aha. Oh, kaso muatras ang imong babae. Oh, patras ha. Asa mo siya? Di ba og di siya mo dayon pagpamana kay Kaya asa mo siya padog, be? Ni Bambina. Anda, mas Bambina ba? Ako'y hikay doon. Salamat pa po na nga dito naman noon. Kura ko ang puzzle, Tihon.